Sa unang pito ka pagbasa, gihisgutan ang katingalahang mga buhat sa Ginoo nga iyang gibuhat ang universo, ang kalibutan, ang katawhan. Nya sa dihang nabuhat na ang katawhan, ang iya na sang pagluwas sa katawhan kay nasudlan mag-virus ang iyang gibuhat, nasudlan og sala, mao nang nagsige na sad siyag atiman sa iyang gibuhat. Og niabot yung panahon nga di na gyud matabang, di na madaog kanang technician lang nga ordinaryo, siya na gyud mismo mo'y nagpakatao kay haron iya na gyung limpyuhon ang maong kahugawan nga mura kunog sa to'y gihulagway ato, murag babaeng gidugo. Nganong kadto mo sa gihimo nila example noon? Hugaw kuno gayo. Mao na lingian na imong tupad. Ing na hugaw kay ka. Ing na ba? Hugaw kayo, labi na og pagbasa, giduka-dukaan lang nimo, samot jud kag kahugaw. Hugaw kayo ang kalibutan, mga igsoon. Ang gihimo sa Ginoo sa unang pagbasa, niingon gyud siya og nakita niya nga maayo kaayo ang iyang gibuhat. Dili hugaw ang iyang gibuhat, maayo gyud kaayo. Pero karon hugaw kaayo, labi na dinhi sa Pilipinas, hugaw ang politika, hugaw ang atong palibot, hugaw ang atong relasyon, hugaw gani hasta ang atong mga debosyon, hugaw. Hasta ang mga binuhatan, mga batanon, hugaw, mga hugawan kayo, di na gani kamaong manglimpyo. Di ba? Kasagaran ros mga batanon, hasta kuno mga babay, di na kamaong manglimpyo. Sa una, lipay kayo ang pamilya basta naay dalaga kay limpyo kayo. Karon ang mga dalaga perti kunong hugawana na, di sa non tanan. Ngilingay mong tupad ina limpiada ka na kuno limpiada. So sambot lang, limpyo rag maglakaw-lakaw padung aris gawas, aris mga tao, pero ug imo nga tuo si ila, so, murag yung bayis milo. Mga pari, hugaw sad, hugaw og binuhatan, hasta ang simbahan perting hugawa. Adto ka sa Kristi, perti hugawa, samot ng CR, perti yung hugawa. Hasta ang atong mga public CRs dinhi sa atong nasod, kadaghanan mga public CRs, masimbahan man o magobyerno, perti hugawa. Nagpaila nga ang kasing-kasing hugaw. Mao na si Kristo nagpakatao. Naningkamot siya nga iya tang limpyuhan o gitawag siyag kahayag. Kay inighayag manggod, mga igsoon, makita nimo ang mga buling. Hilingay mong tupad. Ing na hayag naman gyud, tan-aw nimo sa kong naong, bulingon. Ing na kono, tutoki ba ang naong niya ba? Kamo pag tinanaway ko mo sa naong, hayag naman gyud. Ganiha ngiob-ngiob man tog jutay, karon sidlak naman tanan. Unsa man? Hayag. Limpyo ra. Kinsa may makalimpyo sa ato karong hugaw nga kalibutan, hugaw sa moralidad, kaning pinatyanay, kaning abortion, kining same-sex union, kining pagpuyo-puyo. Grabe gyud ang hugaw. Mao na dili lang kahayag ang atong gi seremonyasan karon nga atong gibag-o, hasta sang tubig. Ang tubig simbolos paglimpyo, bunyag. Mao na karon duna tay bunyaganan. Naa ra ba tay bunyaganan nga kaslonon sad karong Mayo 1? Nya nga puyo-puyo man na sila. Karon ako silang gikondisyonan karon kay bunyagan man mo, sa ato pa malimpyo na mo. Nya kaning konpirmahan pa gyud na sila diretso. Nya kalawat pa gyud akong giingnan. Di naman sila kinahanglang mangumpisal pa ni dayos bunyag. Di na na sila, "Oy mga fla, Ayaw na ninyo pakumpisala, basta inyong gipakumpisal, ano tanong, konfirmahanan niya, nakonfirmahan gid sila mga one month before or one week before, dili na na sila pakumpisalon inig one day before kasal. Unsa may ikondisyon nila? Nga dili na magpakasala nya. Unsa may sa aning magpuyo-puyo kana yung maghinikapay? Ako naman sa to silang giingnan, magipatawag bitan ako daan diri nako, wa na mo'y hikapay ha. Duko raman. Suro sa na. Aw, sige, pangadto mo impierno. Ana, wa na gihikapay kay gika kuha naman mo gilimpyuhan naman. Pasabot kining tubig mao ni mo limpyo nato. Actually, sakramento gyud ang makalimpyo nato. Para sa mga taong wala pa'y bunyag, bunyagan aron malimpyo ang sala. Sa mga binunyagan sad nga nakasa kumpisal sad, baka malimpyo. Sa mga gustong maghimog bata, magtipon og puyo, babae og lalaki, kaslon kana sang sakramentos kasal. Para sa namong mga pari nga gusto sad nga mahimong instrumento sa pagluwas og kalag, ang sakramento sad sa unsa man ordinasyon ana nya, aron malig-on tang tanan, ang sakramento sa konpirma. Mga igsoon, kung puy-an nato ang pulong sa Ginoo, makasinggit gitag "Alleluia, Alleluia." Unsa man na siya? Kalipay, pagmaya. Puy-an nato. Dinhi sa atong simbahan kanang thanks be to God. Unsa may tan-aw ninyo diri, kanang makalipay ba ang naong sa atong simbahan o makaguol? Ah, makalipay. Wa pa ni anhi dinhi nga naguol. Ana no? Nya ngano man, tungod kay bisan tinuod gamay ra ni ato dinhing simbahanan nya, kanang muawas na tag maayo, pero naningkamot ta nga ang atong mga gamit ug ang atong palibot atong gilimpyuhan, limpyo gyud. Mo nang duna ta dinhi kaning desiderata sa pag-maintain sa atong lugar. Ang acronym kay Cebu. Cebu. Ako na nang nasulti sa una, kinsay nahinomdom, way labot sa mga staff dinhi. Kinsay nahinomdom ninyo sa meaning sa Cebu? Way nahinomdom. Ang atong acronym na siya, ang meaning ana, ang C kay clean. Nya ang E, economizing. Ang B, beautiful. Ang U, useful. So kinahanglan ang tanan nga nia dinhi sa atong simbahan limpyo, clean, nya economizing, pasabot dili daling maguba atong ampingan. Mo nang dili nako unta hangyo nako nyo, dili na nyo yatak-yatakan kana mga ludhanan, ayaw ibusdak nga mura mog nangasuko sa kalibutan. Hinaya lagana kay di na na ma-economizing, mga guba naman unya na. Sa ato pa atong ampingan dili mga guba. Unya beautiful, mo na inigdayon sa inyong humas misa, ipakli po na diri, ayaw nag i kanang iana lang diha nya yatak-yatakan, hipuson sad aron beautiful. Unya useful, mo na dinhi ato magmisa ta, labi nag Domingo, nighumas misa na adayoy manglimpyo, sirad-an usa natong simbahan. Ang ato sa mga CRs, ato sa nang gipaningkamutan nga limpyo nya economizing, dili mga guba ang atong gipamutang diha. Unya beautiful and useful. Ah, di ba? Mo nang ay mo patakag pangluwa, hasta ng mga paliyos posporo, labay, hasta ng pagpanigarilyo dinhi sulod sa tong vicinity, ato sa nang gihangyo nga wa lang gyud unta na hasta ng pagdaan ng mga iro dinhi, kanang anha ninyo diha ipasuroy-suroy, ayaw lang sa kay imo ra ng personal ana no. Ah, inana ba? Pero labaw sa tanan, gasigi gitag awhag dinhi sa paghigugmaay. Kaning atong slat-slat, bunga gina lamdag na ni San Vicente Ferrer para maghigugmaay ta. Mo na. Lingi imong tupad. Ingna slut pa more. Ingna ba? Ingna slut pa more. Nya wa gyud na siya kapalit, Easter Sunday na lang karon, wa gyud kapalit. Ayaw ninyo palapasan ning Domingo, ha. Kanang pamalit na gyud mo. Aron nga gamitonon ra ba na nato kayo, labi na karon mosuod na sang nobenaryo sa atong pista, kutob ra nas Mayo 3 ang atong slot nga para sa pista, katong God's Healing and Deliverance Powers, GHDP. So ako lang ning gipanghisgutan tungod kay naningkamot nga ang gihimo sa Ginoo nga nindot kaayo, maayo kaayo, atong ma-maintain. O kinsa may maka-maintain ani? Kadto ra gyung naghupot sa kahayag ni Kristo ug sa sakramento ni Kristo. So sa ato karong pagpadayon sa misa, atong i-renew ang atong commitments nga mahimot ang kahayag. Kanang inyong mga kandila diyang inyong gidagkutan, pasabot niingon mo, moambit na mis inyong kahayag. Nya inig human sa natog bunyag diha, pisik-pisikan sa mog tubig, labi na kamong giduka. Sugko-sugon ang natog hapak og tubig kay para makamata mo. Dili na lang pagpamata kung dili mahimo sad ming instrumento sa paghatag og kinabuhi, bag-ong kinabuhi ngadto sa uban.